Turog-turog na lang. Sir. Pando nga agi ko like, dito ko magkakaroon na diretso ay. Ganyan din. Bay ka, mag-diretso ulit. Yeah. Hindi ma-try natin ang benta sa ugma. Basic lang. Gwapo. Gwapo na naman oh. Gwapo. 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 Gwapo ang coke. Pinay mo. Okay. Gwapo. Semi gwapo boy. Ang gwapo eh, sino mo gwapo? Semi gwapo.